Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan. Dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalaygo ng Dios ni ining kahaponon nga gihatagan na pud kita niya og lain nga kagayunan ni ining atong tulumanon, ang pulong sa Dios. Ato siyang mapasalamatan og ato nga madaig tungod ni ining ato nga gihimo nga maong pagsangyaw gayod sa iya nga pulong. Labi na ini nga panahon nga nagakaduol na ang pagbalik sa atong Ginoong Hesus Kristo sa iyang gisaad nga siya mo balik dinhi, gikinahanglan nato nga isulti ang kamatuoran o daghan unta ang makadungog niini o makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan pinaagi sa pagsalig lamang sa atong bugtong mangluluwas nga si Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong sa Dios o karon nga hapon ato nga tagaan og special nga atensyon ang gitawag nato og Reformation. Karon mao ang kasagaran nga ginatawag og Reformation Sunday o Domingo sa Reformasyon, Reformation Sunday, para sa kadaghanan nga mga kasimbahanan nga nag-claim, nag-angkon nga sila mga Reformed churches. O gumayon kitag mga Reformed churches, kini ang mga simbahan nga nagatindog sibo sa usa ka makasaysayanon nga panghitabo ni adtong 16th century katong ni adtong 1517, particularly sa October 31, 1517, mao ang ginatawag nato og pagsugod o pagkailap sa gitawag nato nga Reformation. Ato nang paghisgutan karon o ang ato nga topic nga ato nga pagagamiton o ato nga pagatagaan o pagpunting niini nga hapon mao ang bahin sa pagkamatarong sa Dios. Ang pagkamatarong sa Dios. Og mao kani ang nagahatag og pagtulod, pagbira, paghatag og kasamok bisan pa sa kasing-kasing sa usa ka monk kaniadto nga gingalan og Martin Luther, o pinaagi ni ana nga kasamok sa iyang kasing-kasing tungod sa iyang kalibog bahin sa pagkamatarong sa Dios. Siya gitagaan sa Ginoo og kahayag diin siya gigiyahan og nahimong usa ka suga, usa ka gitagaan sa Ginoo og kahayag nga maoy mudanag sa kangitngit ni ato nga panahon og maoy naghatag kanato ni ining usa ka panahon nga anaa kita libre sa pagsimba
sa Dios, sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, sa pagsalig lamang sa iyang pulong, o ganiya usab kita makahimo ni ining pagsibya sa iyang pulong. Ang pulong sa Dios. Busa kung unsa man ang atong natagamtaman karon nga mga panahon diin kita libre, adunay kagawasan nga mosimba sa Dios sa pagtuo diha lamang sa Biblia, kini usa ka resulta sa gitawag nato nga reformation. Daghan ang mga simbahan nga dili mo acknowledge sa ning reformation. Daghan ang mga simbahan nga wala gani kay baluon sa ning reformation. O tungod kana kay naga-claim sila nga wa sila gyud mauagi niini. Usa ka na kadakong bakak nga claim kay kung atong tan-awon ang kasaysayan ng history sa simbahan nga sa Kristyanismo nga simbahan o the Christian Church, walay lain nga simbahan kaniadto mo'y nagatindog nga mo'y nagakupot sa tanan nga mga katawhan niadtong gitawag natog Middle Age or Dark Ages, o niadto nga mangitngit nga panahon gitagaan kitag kahayag, ug ang kahayag mao katong nagdan-ag diin mao kato ang panahon nga gitawag og Reformation. So kita nga mga kaanakan, mga apo o mga sumusunod sa mga reformers, nagatuo kita, nagapasalamat kita sa Dios tungod ni ining gigamit niya nga mga katawhan para sa paghatag kanato nini nga kagawasan. Of course, ang pinakakagawasan nga maoy atong natagamtaman diha lamang kang Kristo, apan pinaagi sa ilang mga kinabuhi nga gigamit sa Ginoo, kita nahibalik diha sa kahayag diin adtong panahon sa Middle Ages diha kana sa kangitngit. Walay nakahibalo sa pulong sa Ginoo, walay nakabasa ni ini, walay ni bisan isa nga nakakaplag ni ini nga mga kamatuoran tungod kay anaa ang pagkupot diin sa usa ka istrikto nga pagdumala nga ang mga katawhan dili gani makabasa sa pulong sa Dios. So ato kining tan-awon karon, ug ato una nga tan-awon usab kining text nga ato nga pagabasihan karon sa ato nga pagpamalandong, mao kini ang pagkamatarong sa Dios. Akong basahon kaninyo gikan sa bersikulo 15 ngadto sa 19 sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Hinumdumi, sulat kini ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma, o gikinahanglan ang mga Romanhong Kristohanon kaniadto maminaw niini, kay kung dili sila makasabot o dili nila kini masabtan, diha sila mopadulong sa usa ka pagtuo nga na sa kangitngit, pagtuo nga puno sa bakak. Og mao kinang gisulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Versikulo 15 sa kapitulo 1, busa sumala sa aniya kanako ako andam sa pagwali sa maayong balita nganha kaninyo nga anaa sa Roma usab, kay wala ko ikaulaw ang maayong balita ni Kristo, kay kini mao ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo, una ngadto sa mga Hudeo ug usab ngadto sa mga Grego. Kay diha ni ana ang pagkamatarong sa Dios gipadayag gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo, sumala sa nahisulat, ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Kay ang kapungot sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Dios nun o pagkadili matarong sa mga tao, kinsa nagkupot sa kamatuoran diha sa pagkadili matarong. Tungod kay kanang nahimong mahibaluan mahitungod sa Dios, nadayag diha kanila, kay ang Dios nakapakita na niini ngadto kanila. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaan nga pulong, magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, kami nagapasalamat ni ini nga kahigayunan nga imo na usab nga gihatag kanamo. Din kami makahisgot sa imo nga pulong og amo kining mapadayag ngadto sa kadaghanan. Nagaampo kami Ginoo nga dili kini makawang masaya nga pulong nimo nga mulabay lamang sa mga dalunggan o dili baka madunggan sa kadaghanan. Himuon mo unta Ginoo nga kini mo instrumento sa pag-abri sa mga kasing-kasing og mga mata sa mga nabutaan og sa mga nasirad-an diha sa kangitngit, nga wa sila makahibalo sa bugtong dalan lamang ngadto sa kaluwasan nga mao si Ginoong Hesukristo.
Nagampo kami Ginoo nga pinaagi ni ini nga pagsibya sila makakaplag kang Ginoo Kristo nga ilang personal nga mangluluwas o Ginoo. O gamo nga giampo nga ang ila gayud nga makaplagan mao ang pagkamatarong sa Dios nga gihatag og ihatag kanamo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Kristo. Din kami nagaampo og nagahangyo kanimo nini nga hapon. Amen. Ang pulong sa Dios o ato nga padayonon ang ato nga pagtuki ni ini ako nga gisgutan kaganina nga usa kini ka special nga edisyon sa ato nga sibya dili lamang kay karon ang gitawag natog Reformation Day. Mausab kini ang kita agihim mao ni ang adlaw din kita nagasugod sa gitawag nato nga ministry dinhi sa radio sa DXMU FM. Magkapasalamat kita sa Ginoo kay sa pipila na ka mga katuigan kita nakahimo ni ini o tuod man na may mga bulan, simana o domingo nga dili kita makasibya, wala kita sa kahanginan tungod sa mga problema sa technical o uban pa. Apan ang Ginoo naga-sustain. Siya ang nag-provide kanato og panahon bisan pa ning kahigayunan nga makadala sa iya nga pulong ngadto sa kahanginan. O gato nga pagampo nga dili unta kini mahimong kawang lamang. Nagabagutbot kita dinhi nga walay maminaw, nagabagutbot kita dinhi nga walay makakuha sa maayong pagtulunan. Nagampo kita kay gitugot kini niya bisan pipila lamang nga mga dalunggan ang nakadungog apan kini mahimong panalangin kaninyo o diha kanila nga naminaw karon. Ang pulong sa Dios o sa ako nga nahisgutan ato nga pagatun-an karon ang pagkamatarong sa Dios o kini dako kayog relasyon sa gitawag nato Reformation Sunday o sa kadomingo sa Reformasyon din atong ginumduman October 31, 1517 sa ato pa milabay na og 5 kagatos ka katuig ni nakita ni nga panahon 2025 diin kita naghisgot ni ining usa ka panghitabo nga tinuod gayud nga nahimo na ni nakit na eksperyensyahan sa daghang mga katawhan ug bisan pa kita karon nahimong kabahin sa mao nga eksperyensya. Ang pulong sa Dios. O ang importante nga atong makitaan nga mao ang pulong sa Dios mo gigamit niya sa pagdala sa mao nga reformation o bisan pa sa pagdala sa mga katawhan ngadto sa kahayag. O karon ato nga pagkatan-aon kini si Pablo nagasulat ngadto sa mga taga Roma. Ato nga nahibaw-an nga sa iyang pagsulat niini wala pa siya makaadto sa mao nga lugar sa Roma. Naa pala siya sa iyang gusto o damgo o mga pag-ampog tinguha nga makaadto didto. Kay nahibaw-an niya nga daghan ang mga Kristohanon didto. Og ni ana nga pag gusto niya ni ana nga design niya wala siya nga gusto lang nga makaadto didto aron tanaw sa lugar sa Roma o baka magasuroy-suroy dito ang iyang gusto nga siya maghatag sa pulong sa Dios magawali nini dito o padayag sa mao nga pulong ngadto sa mga katawhan. Mo nang iyang giingon busa sumala sa niya kanako ako andam sa pagwali. Ako mo anha diha aron ako magwali. Dili ako muana para lang magsuroy-suroy. Dili ko muana para lang makakita kaninyo nga mga taga-Roma. Dili lang ko muana aron inyo kung ilhon nga usa ka apostol. Kung dili muana ako aron sa pagwali. Unsa man ang iyang nga iwali? Sa maayong balita. The gospel. Unsa man kining gospel? Kining maayong nga balita, mao kini ang maayong nga balita nga nagahisgot bahin kang Ginoong Kristo. Nga si Ginoong Kristo sa Dios nga miani dinhi sa kalibutan nagpakatao, gianak na himugso nga usa ka tawo og siya Dios og tao, 100% nga Dios, 100% nga tao. Nagapuyo ni kalibutan nga perfecto, walay bisan gamay nga sala, walay bisan gamay nga tama, walay bisan gamay nga mancha. Siya perfecto nga kinabuhi nga gisunod niya ang tanan nga mga gisugo sa amahan og siya ni adto sa cross namatay gilubong og tungod sa iyang pagpaaga sa iyang nga balaan nga dugo kita nalimpyo sa iyang kamatayon kisa kita nakaangkon og kapasayloanan sa mga sala tungod kay miingon siya didto sa cross na tapos na ang tanan gibayran na ang tanan humana
o iyang gihatag ang iyang kaugalingon nga mo'y bayad sa maong mga kasalanan natong tanan. Sugod pa dito ni Adam hangtod sa katapusang taon ng kalibutan ang tanang mga sala kung kinsa man ang moangkon mo budawat kaniya. Isip ilang personal nga mangluluwas o Ginoo ang ilang mga kasalanan, mapasaylo, mahugasan, mapapas tungod sa gahom sa balang dugo ni Ginoong Jesucristo nga iyang giula dito sa cross sa Kalbaryo o pinaagi ni ana sa iyang kamatayon siya nagbayad sa tanang silot sa atong mga kasalanan. Human ni ana siya namatay gilubong og sa iyang kapaglubong sa ikatulo ka adlaw nabanaw siya. O sa iya nga pagkabanaw siya nagtugon o nagsugo sa mga katawhan o sa labi na sa mga apostoles nga kamo magpadayon pagsangyaw, pagsulti, pagwali nining akong pulong o magabunyag kanila, magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo o magatudlo kanila kompleto gayod sa pulong nga ginasugo kanila. Mao ka lang tugon ni Ginoong Jesucristo og dili lang diha siya kutob sa dihang mikaylap siya dito balik sa langit. Nagaingon ang mga anghel siya mo balik dinhi. Ug hapit na ang iyang pagbalik. Ato na makitaan sa palibot sa iyang ipanag-an nga kanang mga panghitabo, mga linog, mga bagyo, mga unos, mga tsunami, unsa pa kinitanan, mga timailhan sa hapit na nga pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Ug walay lain nga kita makaangkon og kaluwasan nga dili kita imong kabahin ni ining silot kundili pinaagi lamang sa pagtuo diha kang Ginoong Jesucristo. So karon ato nga padayunon kini og ato nga tan-awon sumpay unya ato na nga paminawon kining usa ka lawiton o breath of life, usa ka lawiton nga nagahatag kanato og pagtudlo siya lamang ang ato nga kinabuhi, ang balang espiritu mao ang magatudlo kanato bahin sa iyang pulong. Oh, breath of life, come sweeping through us. Revive thy church with life and power. O breath of life, come cleanse, renew us, and fit thy church to meet this hour. O wind of God, come bend us, break us, till humbly we confess our need. Then in thy tenderness remake us, revive, restore, for this we plead. O breath of love, come breathe within us, renewing thought and will and heart. Come, love of Christ, afresh to win us, revive the church in every part. Ang pulong sa Dios o magapadayon kita sa akong giyon kaganina, si Pablo sa dihang nagsulat siya sa mga taga Roma, ingnan niya nga ako anda magwali sa maayong balita nga kaninyo nga naa sa Roma usab. Nganong gusto niya magwali nini? Kung mao ni ang una natong punto ni ini nga hapon nga atong pagatun-an ang maayong balita mao ang nagpadayag sa pagkamatarong sa Dios. Ang atong topiko karon ang pagkamatarong sa Dios, the righteousness of God. Unsa man ang pagkamatarong sa Dios?
Mao ka nang gikinahanglan nato nga mga katawhan aron kita makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Aron kita makasulod dito sa iyang gingharian. Walay sibisan isa nga maluwas, walay sibisan isa nga makasulod sa iyang gingharian dito sa langit kung walay pagkamatarong sa Dios. Ang pagkamatarong sa tao walay bili. Ang pagkamatarong sa tao dili enough. Ang pagkamatarong sa tao dili makasulod dito. Bisan unsa pa atong buhaton, daghan diha gihanlan og mga santo nga nagaangkon sila nga naa sila pagkamatarong og tungod sa ilang pagkamatarong mosulod sila dito sa langit og naa pa gani sobra nga mapagkamatarong nila nga pwede nila ibakigbahin sa uban usa kana kadakong bakak nga katudloanan kay walay pagkamatarong ang tao. Matud pa ni Isaiah ang atong pagkamatarong sama sa hugaw ang mga trapo o kana ang mga trapo kaniadto giisip mao kana ang mga gaming nga ginagamit sa mga babae sa panahon nga sila anay regla mao kana ang gaming nga gihisgutan diha ni Isaiah. Ingana ka hugaw ang ato nga mga pagkamatarong busa walay bisan gamay nga pagkamatarong sa tao ang modala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Ang pagkamatarong lamang sa Dios. O kung saan na ito pagkaangkon sa pagkamatarong, diha gipadayag sa iya nga maayo nga balita. Busa, mingon si Pablo, andam kumuwali diha. Magdala sa inyo sa maayong balita kay mao kana ang pagkamatarong sa Dios. Ang pagkamatarong sa Dios nga siya dinhi sa kalibutan sa Ginoong Hesukristo na buhi nga iyang gihimo tanan walay bisan gamay nga sala o siya tuman sa tanang sugo sa amahan o pinaagi sa iyang gibuhat na angkon niyang pagkamatarong sa Dios. O kana nga pagkamatarong pwede nga maoy maato, pwede atong maangkon tungod kay kana nga pagkamatarong iyang ihatag ngadto, ikupo ngadto sa mga tawo nga moangkon dawat sa ilang pagkamakasasala og moila kang Ginoong Hesukristo nga ilang mangluluwas og Ginoo. Ang pagkamatarong sa Dios naa gipadayag sa iya nga maayo nga balita. Busa gani kini nga maayong balita mao lang bugtong gahom nga makapaghatag kanato sa kaluwasan. Ningon siya dinhi sa 16, kay wala ko ikaulaw ang maayong balita ni Kristo kay kini mao ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Mao kini ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan. Mao kini ang gahom sa Dios nga moluwas. Mao kini ang gahom sa Dios nga mokupo kanato. Mao kini ang gahom sa Dios nga molimpyo kanato. Mao kini ang gahom sa Dios nga mohatag kanato og libre nga kaluwasan. Mao kini ang gahom sa Dios nga mopasulod kanato didto sa iya nga gingharian. Ang gahom sa Dios diha sa iya nga maayo nga balita. Sa iyang maayong balita, the gospel nga nagtudlo, nagsulti kanato nga si Ginoong Hesukristo miani sa kalibutan nagpuyo nga perfecto siya mihalad siyang kaugalingon didto sa cross Kalbaryo aron kita mapasaylo human sa ikatulo ka adlaw human siya namatay gilubong siya na banhaw og siya mikayab dito sa langit og siya mobalik dinhi ang maayong balita. Ang maayong balita gikan lamang sa pulong sa Dios. Ang maayong balita gikan lamang sa pulong sa Ginoo. Walay lain. Busa mingon si Pablo, according to the scripture, kini tanan gikan gayod sa skriptura. Busa ang singgit sa mga reformers kaniadto panahon sa Reformation, sola scriptura. Unsa man ang sola scriptura? The Bible alone. Walay lain nga itong pagatuuhan. Dili ang tradisyon, dili ang magisterium, dili ang mga sulti sa mga leader sa mga simbahan, kundi ang pulong lamang sa Dios. Kay kini mao ang bugtong pulong nga naang kamatuoran. Bugtong pulong nga naa diha ang tanan nga pamaagi gahom nga aron kita makaangkon sa kaluwasan. Dili sa tao. Busa nagapasalamat kita nga naa kining maayo nga balita. The gospel. Daghan na karon mga magwawali, mga pastor, mga preacher diha nga dili na muwali sa maayo nga balita. Ang ilang ipangwali kana na lang maayo nga paminawon sa tao. Maayo nga pagadunggon sa tao. Maayo nga pagadawaton sa tao. Apan dili maayo nga balita gikan sa Dios. O gikinahanglan nato nga sultian sila nga sila makasasala og sila makaangkon lamang sa kapasayloanan sa ilang makasalanan kun dili sila mo dawat kang Ginoong Hesukristo wala sila makuha wala sila maangkon ini. Busa ato nga tan-aw din ni mingon si Pablo pinaagi lamang sa pagwali nining maayo nga balita makaangkon kita ni anang gahom sa kaluwasan ang pagkamatarong sa Dios.
Kaysa diha nga kita mo tuo kang Ginoong Hesukristo, ang pagkamatarong sa Dios ana mo kupo kanato, siyang magputos kanato, diin bisan sa atong kahugaw pagka makasasala o bisan pa sa unsa atong binuhatan kaniadto, kita pagalimpyuhan, pagpapason kanang tanan natong mga kasalanan, kahugaw sa atong kinabuhi, o kita iyang pagasuluban inang gitawag og robe of righteousness. Kana nga robe of righteousness, the righteousness of God, ang pagkamatarong sa Dios. Diin kita mga mahugaw og dautan, mga kriminal, dili kita makasulod dito sa gingharian sa langit apan sa pagatubang nato sa Dios, sa pagatubang nato sa Amahan, kita nagakupo na sa usa ka puti og putli nga robe of righteousness nga gikan kang Ginoong Hesukristo. Diin kita iyang pasudlon dito, dili tungod sa atong binuhatan, dili tungod kay kung kinsa kita, dili tungod kay unsa itong nabuhat, kun dili kita gisuluban na sa pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo, the righteousness of God. Maulang ka na ang bugtong makadala ka nato dito. Maulang ka na ang bugtong makahatag ka nato kaluwasan. Maulang ka na ang bugtong makaabri sa putahan dito sa langit. Ang righteousness ng Ginoong Hesukristo, the righteousness of God, ang pagkamatarong ni Kristo. Umingon si Pablo dinhi sa iyang pagsulat ngadto sa mga taga-Roma, kini nga pagkamatarong sa Dios nga gipadayag diha sa maayong balita, kini maangkon lamang dili sa pagbayad, dili sa pagsakripisyo, dili sa pagpamiyembro sa usa ka simbahan, dili sa unsay mabuhat sa tao, kundi pinaagi sa pagtuo. Pagtuo. Tanawa nato dinhi atong tanawon dinhi sa verse 17. Kay diha ni ana ang pagkamatarong sa Dios gipadayag gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo. Sumala sa nahisulat, ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Mabuhi kita pinaagi sa pagtuo. Sa pagtuo lamang. Dinhi nga verse katulo gi-mention, katulo gi-balik-balik ni Pablo, pagtuo. Pagtuo. Ang kadaghanan sa ato, dili ta mutuo. Kinahanglan ta mabuhat, kinahanglan ta magliho, kinahanglan ta mubayad, kinahanglan ta magsimba, kinahanglan ta miyembro, kinahanglan ni at nga sakripisyo. Kaya pagtuo nato atong kaugalingong binuhatan. Apan ang Biblia nagaingon, pagtuo. Pagtuo. Nagahatag ka nato ang pulong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo kita maluwas. Kinaagi sa pagtuo kita makaangkon sa righteousness sa Ginoo. Pinaagi sa pagtuo kita tagaan og pagkamatarong sa Dios. Pagtuo. Pagtuo sa binuhatan ni Kristo, pagtuo sa gihimo ni Kristo, pagtuo sa gibuhat ni Ginoong Hesus Kristo. Kay dili nato mahimo ang ato nga mga kaugalingon, ato nang sulti kanina, wala kitay kaugalingon nga pagkamatarong. O kung wala kitay kaugalingon nga pagkamatarong, dili kini nato mabuhatan, dili kini nato mabayran, dili kini nato maangkon pinaagi sa pagpamiyembro sa kasimbahan. Ang bugtong lamang pamaagi nga motuo kita nga sa Ginoong Hesukristo, Dios mismo miani sa kalibutan, Dios gihapon apan nahimong tao, 100% nga Dios, 100% nga tao, og siya nagapuyo ni kalibutan, nagahalad sa iyang kaugalingon dito sa cross Kalbaryo aron kita mapasaylo sa tumag kasalanan. Pagkamatarong sa Dios. Og madawat na to pinaagi sa pagtuo. Pagtuo. Mudawat lamang kita. Mo bitaw nga mingon ang Biblia klaro kaayo ni sa ato nga pinaka-common nga verse nga atong ginamemorize bisan pag-asa kang denominasyon nakabalo kita niini. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth, pagtuo in Him kang Kristo, should not perish but have everlasting life. Dili malaglag kung dili magkaangkon o kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi sa pagtuo. Faith. Mutuo, musalig. Muila nga siya mo'y namatay para sa itong mga kasalanan. Muila nga siya nagbayad sa itong mga kasalanan. Muila nga siya lamang ang atong pagkamatarong. Dili nato tan-aw ng atong kaugalingon nga natay mahimo, wala tay mahimo bisan pag pila ka libo, pila ka milyon nga kinabuhi ang atong pagapuy-an ni kalibutan, walay pagkamatarong atong maangkon nga sarang makaabri sa gingharian sa Dios aron kita makasulod dito tungod sa atong pagkamakasasal. Apan diha kang Kristo
kita mapasaylo. Pinaagi sa pagtuo. Gipadayag kini pinaagi sa gahom sa balaang maayo nga balita. Gipadayag kini sa maayong balita ni Kristo. O kini mahimong ato nga maangkon pinaagi lamang sa pagtuo. Pagtuo. Higala kung ikaw karon anaa pa sa kalibog, anaa pa ikaw sa pagduda, anaa pa ikaw sa paghunahuna nga ikaw makahimog imong kaugalingong binuhatan aron ka maluwas, undanga ka na. Maayo pa ikaw mosulod diha sa imong balay, sa imong kwarto, magaampo, magaluhod, magaangkon nga ikaw makasasala o moangkon mo dawat kang Ginoong Jesucristo, ikaw makaangkon pa kung ikaw motuo. Umao ka na ang ato nga saligan. Busa mga higala, ato ka na nga dawaton. Tuuhan nato si Ginoong Jesucristo. Karon ato nga paminawon una kining usa ka lawiton, the Lord's wonderful shepherd. The Lord is my wonderful shepherd. He leads me to waters still. To me my soul He restoreth. In righteous pathways He leads. He leads me for His own name's sake. So gently leadeth me. My wonderful shepherd, He gently leads me home. My soul He sweetly restoreth to righteousness and peace. He through death's valley of shadow, with Him I shall safely go. The darkness shall not affright me, for Thou art by my side. Thy rod, Thy staff, they comfort me. No ill shall ever betide. My wonderful shepherd, He gently leads me home. A table Thou hast prepared me in presence of my foes. My head with oil Thou hast anointed, my cup it doth overflow. Goodness and mercy shall follow through all the days of my life, and in God's house will I dwell evermore. In mansions fair will I dwell. The Lord's my wonderful shepherd, He gently leads me home. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita og sa ato nga pag-recall sa una ikaduha natong punto, ato nga gisgutan kaganina ang pinakauna nga punto bahin sa pagkamatarong sa Dios nga kini gipadayag pinaagi sa maayong balita.
Diha kita nakahibalo nga dunay pagkamatarong sa Dios pinaagi sa maayong balita. Ang righteousness ni Ginoong Hesukristo diha gipadayag gipakita sa gospel, maayong balita. Diin kana nga pagkamatarong sa Dios gihimo ni Ginoong Hesukristo, siya lamang ang anaa ni ana, siya lamang nakaangkon ni ini pinagi sa kauyang kaugalingong binuhatan nga wala siya bisang gamay nga sala og iya kining naangkon pinaagi sa iyang pagsunod sa tanang mga kasuguan samahan og bisan pa sa iya nga kaugalingong nga pagsakripisyo didto sa cross. O pinaagi ni adtong iyang kamatayon kita napasaylo, pinaagi sa iyang pagkabanhaw nakaangkon kita og paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan. Og sa mikaya balik dito sa langit og siya nagasaad nga mo balik dinhi. Busa napadayag ang maayong balita ang pagkamatarong sa Dios. Apan unsaon man nato pag-angkon kining pagkamatarong sa Dios? Igo man ang gipadayag, igong gisulti, igong ang ipakita kanato. Ang pamaagi lamang nga maangkon nato o kita makupuan o kita matabunan ni anang itawag nato pagkamatarong sa Dios, mao lamang ang pagtuo. Pagtuo sa kang kinsa, pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Dili pagtuo sa imong pagtuo, dili pagtuo sa imong simbahan, dili pagtuo sa imong pastor, dili pagtuo sa bisan kinsa, kundi pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo. Ang Hesus Kristo sa pulong sa Dios. Ang Hesus Kristo nga sa Biblia ginapakita nga siya mismo Dios 100% o tao 100%. Adunay mga kasimbahanan nga dili mo tuo nga si Ginoong Hesukristo Dios. Moingon sila 50% lang siya nga pagka Dios, dili siya 100% Dios, dili siya almighty, mighty ra siya. Dili ka na tinuod sa kanakadakong bakak, ang pulong sa Dios nagapakita gayud kanato nga siya mao mismo ang Dios, ang anak diha sa Trinity, sa Trinitarian faith nato sa ato nga pagtuo sa Trinidad o kini nga pagpakita nga siya mao ang ikaduhang persona diha sa balaan nga Trinidad, nagapakita kana nga siya mismo Dios, dili tulo ang atong Dios o salang atong Dios apan tulo ka persona. Og tungod niya na ang mianhi ay ang ikaduhang persona nga mao ang anak o sa iyang pag-anhi ang mianhi Dios mismo, dili 50% nga Dios. O sa iyang pagkatao siya usab 100% nga tao. Muna nga siyang atong ituan ang Hesus Kristo sa Biblia. Dili ang Hesus Kristo sa kasimbahan, dili ang Hesus Kristo sa mga tao, ang dili Hesus Kristo sa mga salida sa sine, dili Hesus Kristo sa mga naa sa TV, kundi Hesus Kristo nga naa sa Biblia. Og siya mo atong tuuhan, atong pagadawaton, atong pagailon nga kita makasasala tanan, ngang atong makasalanan grabe kaayo, kahugaw, kadako, kakriminal sa atubangan sa Dios, o gani tungod niini kita angayan, ilabay ngadto sa kalayo sa impyerno, didto sa linaw nga kalayo, og didto magaantos nga walay katapusan sa pagantos, dili ka na mahuman, dili maundang, imagine nimo na ka sa impyerno, permanente ka masunog, dili ka maugdaw, apan na magantos tumang kasakit tungod sa imong mga kasalanan. Ang bugtong lamang pamaagi higala, ikaw malimpyuan, ikaw mapasaylo pinagi sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga iyang gibayra na tanan imong mga kasalanan o iya kita nga gihugasan pinaagi sa iyang balaang dugo. Walay lain. Bisan pa sa atong gingon kanina pila ka kamilyon dinhi sa kalibutan maghimog matarong, dili na enough makahatag kanimo kaluwasan, kay the more mas daghan ang makatuigan nga naa ka dinhi sa kalibutan, mas daghan imong makasalanan. Mas mo daghan. Busa gani katong mingon sa Ginoong Hesukristo ni atong mga tao nga nag-aakusa ni atong babae o tanawan ni babae, Jesus mao ni siya ang nasakpan gyud didto, aktual gyud naka-commit og adultery. Unsa man imong himuon nato ani? Ngayon man si Moses nga kinahanglan kini siya pagabatoon. Ingon si Ginoong Hesukristo, sige kinsa man sa inyo ang walay sala, mo punit og bato, mo baton ni nga babae. Kinsay may unag sibat ang mga katigulangan. Ngano man ani baw nilang mas daghan dagko ilang mga kasalanan. Wala kita mahimo pagpawala sa itong mga sala. Well, bisan pag magbalansang tag-cross, kapila ka beses, dili kita mapasaylo. Walay sakripisyo sa tao nga makabayad sa atong mga kasalanan, kay puros kita makasasala. Sa panahon nga kita gusto mohimog maayo, kita makasala. Sa gusto kita mohimog matarong, kita makasala.
Busa gani miani ang atong Ginoo aron kita iyang pagaluwason kay walay tao nga makaluwas sa iyang kaugalingon. Unsa nga pamaagi? Pinaagi sa pagtuo. Pagtuo. Moingon mo sayon raman na, Brad. Bay kung sayon, di ka mo tuo. Gusto magkaglisod. Di gani ka kung kahimos sayon, mangita kag lisod. Kung mo yung kasayon raman na, igora mo tuo. Now, sayon lagi. Di magkamutuo. Kung sayon pa, maghinulsol ka na sa imong mga sala. Ug mutuo kang Ginoo Kristo. Mudawat kaniya, musalig kaniya, kung sayon man gani. Buhata. Kung nagtuo ka nga sayon lang na siya, buhata. Ngano pa man nga mangita magkaglisod, di gani kakahimos sayon. Buhata. Pagtuo diya kang Ginoong Kristo. O ikatulong na itong punto din mga higala, kung dili ka mutuo, kaya wala kay pagtuo, di ka musalig kang Ginoong Kristo, mas musalig ka sa imong kaugalingon, mas musalig ka sa imong simbahan, mas musalig ka sa gisulti sa inyong mga leader, sa inyong simbahan, nga sa inyo lamang pamaagi, sa inyong pagpaningkamot, sa inyong mga binuhatan, kamo makaangkon o kaluwasan, ingon dinhi ang pagkamatarong sa Dios ang motunglo kanato, mo'y mosilot kanato, mo'y mohatag kanato sa silot diha ipakita ang kapungot sa Dios. Unsay giingon ni Pablo? Kay ang kapungot sa Dios, verses 18 and 19, gipadaya gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Dios non o pagkadili matarong sa mga tao, kinsa nagkupot sa kamatuoran diha sa pagkadili matarong. Tungod kay kanang mahimong mahibaluan may tungod sa Dios na dayag diha kanila, di bagi padayag karon apan dili mo mutuo kay ang Dios nakapakita na niini ngadto kanila. Kini nga pagkamatarong sa Dios may muhukom sa tao. Kay balo ka higala, kung ang pagkamatarong sa Dios may muhukom kanato, walay bisan isa dinhi sa kalibutan nga makalusot. Ngano man ang standard perfect. Kinahanglan nimo abton ang perfecto nga pagkamatarong sa Dios. Walay sayop, walay luma, walay bisan gamay mancha, walay bisan gamay nga pagkapandol, walay bisan gamay nga kulang. Kinahanglan ka na perfecto. Mo na pagkamatarong sa Dios. Mo na nga kung dili ikaw mo dawat sa iyang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo, kana nga pagkamatarong sa Dios may muhukom kanimo, may muhuwis kanimo, may musilot kanimo, may mupakita kanimo sa imong mga kasalanan. Diin ipakita diha unsa ikaw kahugaw, unsa ikaw kadautan, unsa ikaw ka kriminal, unsa ikaw kaangayan ilabay ngadto sa kalayo sa impierno, unsa ikaw kaangayan itambog didto sa linaw nga kalayog hangtod sa kangturan magaantos, magakagot ang mga ngipon, magasunog kasakit sa imo nga kinabuhi, wala nay katapusan, walay pahulay, walay undang hangtod sa kangturan mauna ang imong pag-agwantahon ni gala kung ikaw walay Kristo sa imong kinabuhi, kang imo nga kinabuhi pagahukman sa Dios ug ang standard nga gamiton sa Ginoo mao kanang iyang pagkamatarong. Dili pagkamatarong sa tao. Dili pagkamatarong sa simbahan. Dili pagkamatarong sa inyong mga leaders. Dili pagkamatarong sa inyong mga santo. Pagkamatarong sa Dios ang sukdanan. O kung ang pagkamatarong sa Dios ang sukdanan, walay si bisan isa nga makaabot niini. Busa gani kita kinahanglan lang mutuo, musalig, mudawat niining pagkamatarong. Tungod kay pinaagi ni ini kita makaangkon og kaluwasan. Kay dili kini nato maangkon, dili nato mabuhat, dili nato mahimuan og pagkamaayo aron kita makaangkon og pagkamatarong sa Dios. Mao kana higala ang kamatuoran. Ang pagkamatarong sa Dios maoy mutunglo kanato. Ang pagkamatarong sa Dios mo'y mo pakita kanato, mo'y mo expose kanato nga kita mga baho, mga dautan, luod nga klase nga mga katawhan tungod sa atong mga kasalanan. Ug dapat ni natong angkonon mga higala. Kay kung dili nimo kini angkonon nga klase
sa kinabuhi nga ikaw honest nga moangkon nga ikaw dautan o makasasala, dili ikaw makaangkon mo duol kang Ginoong Hesukristo. Walay sibisan usa nga modawat kang Ginoong Hesukristo nga wala gyud makonvict insakto pinaagi sa iya nga pulong. Kung ikaw moduol kang Ginoong Hesukristo ug moduol lang ka tungod kay nakay sakit, tungod kay kinahanglan kay kwarta, tungod kay nakay problema, dili ka na tinuod yung pagduol ni Ginoong Hesukristo. Ang tinuod nga pagtuo kang Jesus mao lamang ang pagkahibalo nga kita wala gyud mahimo, walay bisan gamay nga pagkamatarong aron kita makaangkon sa kaluwasan. Busa mga higala ato kini nga ilhon ato nga dawaton. Ang bugtong lamang makahatag kanato sa pagkamatarong sa Dios mo si Ginoong Hesukristo. O kana maangkon nato pinaagi sa pagtuo. O kung dili ikaw motuo, kini nga pagkamatarong sa Dios mo muhukom kanimo. Ato nga paminahon kining usa ka encouraging kayo nga hymn para sa mga magtutuo. Now I belong to Jesus. Now I belong to Jesus. Jesus, my Lord, will love me forever. From him no power of evil can sever. He gave his life to ransom my soul. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me, not for the years of time alone, but for eternity. Once I was lost in sin's degradation. Jesus came down to bring me salvation, lifted me up from sorrow and shame. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me, not for the years of time alone, but for eternity. Joy floods my soul, for Jesus has saved me, freed me from sin that long had enslaved me. His precious blood he gave to redeem. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me, not for the years of time alone, but for eternity. Ang pulong sa Dios. Atong nagisgutan kaganina nga usa kini ka special nga edisyon tungod kay mao kini ang Reformation Sunday ug mausab kining atong anniversary Thanksgiving sa ato nga radio ministry. O sa Reformation Sunday ato nga paghinumduman ang usa ka tawo. Kining usa ka tawo nga kaniadto himo o mga butang sa pagtuo niya mao'y makahatag kaniya pagkamatarong. Now, kini nga tao, gihingalan og Martin Luther. Kini si Martin Luther, usa kini ka monk, usa ka pare nga nasa usa ka monasteryo, o nahitabo nga ang iya unta nga amahan gusto sa iyang mahimong abogado. Pandihay usa ka sitwasyon sa iyang kinabuhi nga siya nakuyawan ug abi niya mamatay na siya. Nagampo siya sa iyang santo, nga iyang deboto kang Saint Anne. Ingon siya nga kung ako mabuhi pa, musulod ko pagka-monk,
pagkamungha o pagka misulod siya bisan pa ang iyang amahan dili unta gusto. Sa iyang pagkahimo nga usa ka monk, dito gitudluan sila nga kinahanglan mo maghimo mga butang aron makaangkon sa pagkamatarong sa Dios. So naghimo siya og daghan nga mga sakripisyo, daghan nga panahon dili siya mukaon, daghan mga panahon nga magsige lang siya ampo, daghan panahon magsakripisyo siya muhigda diha sa mga gahi kay nga plank sa kahoy nga way bisan gamay na lang butang nga banig, nagsige siya latos sa iyang kaugalingon sa panahon nga siya makasala kay aron siya magsakripisyo niini og siya mapasaylo. Daghan ang iyang gihimo, mo kumpisal siya sa kapari og hangtod na gani nga katong nga iyang confessor, katong tigdawat sa iyang pagkumpisal na ingon siya nga hopeless ning tawana kay kada adlaw, kada panahon mo ani siya grabe kay makasala. Kay si Martin Luther convicted yun sa iyang mga kasalanan, busa sige siya pangayo og pasaylo niya ang iyang mga kasalanan gabalik-balik lang gyapon mo tungod mura na siya desperado. Ngano man sa bisan unsa niya pagpaningkamot, wa gyapon siya mahimo siya nakahimo gyapon og mga kasalanan. Busa mao to nga sige sa iyang struggle siya panahon nga naabi sa usa niya ka leader de sa ilang monasteryo nga medyo na unsa naman nila lahi naman siguro iyang pangunahuna niini gibalhin siya usa ka lugar diin didto giingnan siya kay maayo man ang iyang pangutok nga ikaw didto magatuon sa pulong sa Dios aron ikaw magatudlo sa iyang pagtuon sa pulong sa Dios. Iya kining nakit-an kining naa sa Roma 16, Roma 17 ug diha niya nakaplagan nga ang pagkamatarong di ay sa Dios pinaagi lang sa pagtuo. Diha niya kini nadunggan pinaagi sa maayo nga balita o kini mao maghatag kaniya sa kaluwasan. Now, so wala pa niya mahibaw siya na naglibog ay pag-ayo kaysa iya nga pagkasabot sa pagkamatarong sa Dios. Mao kini ang maghukom kaniya kaysa kapila niya nga gibuhat, maglatos sa iyang kaugalingon, magsakripisyo, dili mo kaon, magaampo, magakumpisal, wa man gid niya maangkon kini pagkamatarong sa Dios. O nagakahadlok siya kay kining pagkamatarong sa Dios matud pa sa pulong sa Ginoo mo'y makahukom kaniya. Og tungod sa iyang kahadlok meron na naglibog siya unsaon man. Apan ang Dios nagpakamaayo kaniya diin siya gitagaan sa mga grasya nga makatuog makasalig ang Ginoong Kristo og diha lamang sa pagtuo iyang naangkon kining pagkamatarong. Kining pagkamatarong og naluwas na born again si Luther. Naingon siya mao kini ang akong eksperyensya nga ako adunay gikalinaw na kalipay sa akong kinabuhi tungod kay ako giluwas na sa Ginoo pinaagi sa paghatag niya kanako og grasya sa pagtuo lamang kang Ginoong Kristo og sa unsa iyang gibuhat kanako. Mao to nga panahon sa 1517 adunay nagsuroy-suroy nga lain nga pari dito sa ilang lugar og kini na maligya og gitawag natong indulhensya. Kining indulhensya usa kini ka murag ticket, murag mga papel nga ipirmahan sa leader sa mga simbahan o tungod kay naa kini pirma kung ikaw mo bayad niini, mo palit niini, ikaw mapasaylo sa imong kasalanan. Maayo kayong pamaagi no? So mo palit kag pila ka buok nga pa indulhensya, pila ka papel, mapasaylo ang imong mga kaigsuonan nga tuwa sa purgatorio tuwa sa impyerno nya maluwas sila dito ikaw pod nga makasala natagaan pod ka og exemption nga dili ka na silutan tungod kay nakabayad man ka nakapalit man ka ng gitawag na tog forgiveness ticket murag ticket aron ka mapasaylo mupalit ka una sa di pa ka makasala magpalit ka daan aron ka mapasaylo murag sunod semana magplano ko ani mo ni akong buhaton dautan palit sa ko unang indulhensya aron ko malibre kana nga klase sa pagpangwarta. Kay lagi tungod niadto nagapatukod sila usa ka basilika og mao tong ilang bugtong pamagi mga tao pod nga ignorante nagtuo sila nga pinaagi sa pagbayad pinaagi sa pagpalit niini sila mapasaylo kay wa man sila kabasa sa pulong sa Ginoo wala may Biblia gipakita sila gani mismo ang ubang mga pari kaniadto dili makabasa sa Biblia tungod kay Latino ang Biblia mao na nga daghan kaayo ang naa sa kangitngit naa sa ka wala kay balo nabutaan og wala ignorante kaayo sa kamatuoran og mao nang mupalit lang pud sila mao sa gani dako kayang kwarta og mao sa diyang nakita kini ni Martin Luther iyang i-challenge ang mga simbahan. Gi-challenge niya sa usa ka debate o pakiistorya bahin nini. Tinuod ba gayon nga ang tao mapasaylo kung siya mopalit nining indulhensya? Adunay 95 ka mga topic nga iyang gi-poste dito ingon siya kinahanglan ato kining paghisgutan. Kaya mga katawhan nagtuo bisan pa nga wa sila kay baloon sa kamatuoran. Og tungod niini siya gi sumon paatubang dito sa mga leaders o ingnan siya kinahanglan nimo ni
i-recant, bawion nimo kini imong ipangsulti. Apan wa siya mubawi nini, nagpadayon siya sa unsay iyang gituuhan ug mao tong migawas siya sa mao nga simbahan ug nagatindog nga mao karon ang resulta nga naay gitawag natong reformation ug mao kanay nakapatukod sa mga reformed churches. Then nahimulag ang usa ka simbahan nga nagatuo na sa pulong sa Dios, nagatuo na sa unsay maayo nga balita, nagtuo na sa unsay pagkamatarong sa Ginoo. Subo lamang ang pamalandungon kay daghan karon ang mga gitawag og mga followers ni Luther, mga Lutherans, ignorante pod og wa makasabot sa pulong sa Ginoo kay wa nila padayuna ang pagtuon sa pulong sa Dios nga gihatag kanila panahon ni Luther. Sila mibalik ngadto sa mao nga karaan nga simbahan. Apan kita nga nakaibalo sa kamatuoran, kita nga naay kaluwasan, kita nga nakaangkon sa pagkamatarong sa Dios, dili nato kinibiyahan, dili kani nato talikdan anang ato nga pagtuo pag-ila sa pulong sa Dios lamang nga kini gipadayag, kini nga pagkamatarong sa Dios gipadayag pinaagi sa iyang maayong balita, o kini maangkon lamang sa tao pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa sakripisyo, pagkamiyembro ug unsa pa nga pabuhaton. O kini nga pagkamatarong sa Dios, kung dili kini nimo tuhan, imo nga i-reject, imong pagatalikdan, mao kini ang gamiton sa Dios nga standard sa paghukom kanimo ug ang kapungot sa Dios mana kanimo ikaw sigurado gayud nga didto sa kalayo sa impierno, didto magalutaw-lutaw, magalangoy-langoy sa mao nga kalayo hangtod sa kangturan ikaw magantos tungod kay ikaw mi-reject imong gibalibaran ang grasya sa Ginoo, ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo, o ikaw wala mo tuo kaniya. Pagtuo lamang higala. Busa mao ka ng ato nga pagtanaw, hinuktukan karon, nag-ampo ako nga ang balang espiritu mao magatudlo gayud sa matag usaw ang Ginoo, dili mo tugot nga ang iya nga pulong mo balik ngadto kaniya nga walay mahimo kundi magluwas kini makatawhan nga nakadungog karon. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami ni ini nga kahaponon nga imong gihatag kanamo. Nagampo kami nga ikaw magapanalangin ining imong pulong ngadto sa mga katawhan Ginoo, labi na sa mga wala pa makakaplag ang Ginoong Jesucristo. Nagampo kami nga ikaw mahimaya madaig ning tanan ang imong ngalan ang among pasidunggan, og niini nga panahon Ginoo sa among paghinumdom sa Reformation Sunday kami nagatuboy sa imong ngalan tungod kay ikaw ang nag-raise up og mga tao sama kang Martin Luther nga mao maghatag Ginoo og kaisog kadasig motindog batok sa kasimbahan nga naghatag og kangitngit sa tibuok kalibutan, ug ganiya nakaangkon kami sa kahayag pinaagi sa imong pulong. Nag-ampo kami Ginoo nga amo kining pagatuuhan, pagtun-an og ikinabuhi aron ikaw Ginoo amo gyud nga madaig sa amo kinabuhi. Kini tanan namong giampo, gisalig dia kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Jesucristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos sa